O karon sa atong balitang espesyal. Walay love life o bag-o lang gibuwagan o bitter lang gyud karong Valentine's Day, mga kabombo. Adunay pakulo ang usa ka zoo sa New York City sa Estados Unidos kon diin pwede kang mupalit og uk-uk kon cockroach nga mahimo nimong panganlan aron ipadangat imong kasagmuyo sa mga nag-iring-iring karong adlaw sa mga kasing-kasing. Gi-promote kini sa maong zoo isip fundraiser sa pagsuporta og animal care og conservation efforts, diin welcome ang tanan nga broken hearted, bitter o bisan kinsang adunay kalagot sa gugmang gaaso-aso. Ang donasyon kay magsugod sa $5 ngadto na sa $70, depende sa mapiling package sa mga bisita. Ang mga contributors kay makadawat og digital certificate nga nagpamatuod nga adunay basbas sa pagpangalan ang uk-uk nga ilang napilian. Nagsugod ang maong inisyatiba sa Name a Roach fundraiser ni atong 2011 nga daling misikat para sa mga bisita nga karon sunod sa ubang mga zoo sama sa San Antonio Zoo sa Texas, Birmingham Zoo sa Alabama ug Brookfield Zoo sa Chicago.